Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Si Saint Francis Xavier, usa sa pinakadakong misyonary sa simbahan, usa ka Hiswita nga pari nga wala mahadlok sa kalayo, kakapoy o peligro alang lang sa ebanghelyo. Gikan sa Europe, nitabok siya sa dagat padong sa Asia ug niabot sa Goa, India niadtong 1542. Nga niadtong panahona usa ka center sa Portuguese colony ug didto niya nakita nga daghan ang nabunyagan apan kulang sa katekesis ug daghan usab ang wala pagyud nakaila kang Kristo. Bisan pa sa kalisod kaniadto si Saint Francis Xavier madasigon nga nagsangyaw, wala siya mihunong sa pagtudlo sa mga bata, nagpahigayon og mga pag-ampo uban ang mga taong kabus o nibisita usab sa mga masakiton. Gikan sa Goa dito sa India, nipadayon siya sa iyang misyon sa daghang lugar sa Asia, sa Malabar Coast, sa Sri Lanka, sa Moluccas o Spice Islands sa Indonesia, o hangtod sa Japan, din lahi na kayo ang kultura o relihiyon. Sa matag lugar, iya gyud gitun-an ang pinulungan ug batasan sa katawhan aron masabta nila ang maayong balita. Ang kinabuhi ni Saint Francis Xavier, usa ka tinaw kang pamatuod nga ang tinuod nga misyonero dili magdala sa kaugalingon kundili nagdala kang Kristo. Kini nga parte sa pagpangandam sa dalan sa Ginoo mao usab ang atong makita sa ebanghelyo karon. Dinhi gipangutana si Juan Bautista kon kinsa ba gajud siya? Mesiyas ba siya? Siya ba si Elias? O usa sa mga nailhan nga mga propeta? Apan klaro ug mapaubsanon ang iyang tubag, dili siya mao ang Mesiyas, kundili ang usa sa iyang mga gipangandaman. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga saksi sa Dios dili magpasikat sa kaugalingon, kundili magtudlo mahitungod kang Kristo. Sa ebanghelyo klaro nga giingon ni Juan Bautista nga dili siya ang gipaabot nga Mesiyas. Mao ni ang dakong kalainan sa politiko ug sa matuod nga saksi sa Ginoo. Ang kalibutanon nga leader ganahan sa titulo, ganahan sa dungog, ganahan sa gahom. Apan si Juan Bautista bisan daghan ang misunod kaniya, wala gyud niya giangkon ang kadungganan nga dili para niya. Siya nasayod sa iyang lugar sa plano sa Dios. Siya nag-andam lang sa dalan sa Ginoo, pinaagi sa pag-andam sa kasing-kasing sa mga tao. Ang application ini para nato, klaro kayo, sa atong mga papel, mapari man ta, magpaginikanan man ta, malider man ta, o ordinaryo nga mga Kristiyanos, dili kita ang Mesiyas. Ang atong buluhaton, mao ang mahimong tingog nga magtudlo sa uban kang Kristo pinaagi sa atong kinabuhi. Sama sa ginabuhat sa mga santos, ang atong kinabuhi kinahanglan mahimong tulay, dili babag, sa pagduol sa mga tao ngadto sa Dios. Ang tinuod nga saksi sa Dios dili magpasikat sa kaugalingon kundili magtudlo kang Kristo. Ikaduhang punto, ang presensya sa Ginoo usahay anaa na sa taliwala nato apan dili nato mailhan. Giingon ni Juan Bautista, among you stands one whom you do not know. John 1:26. Anaa sa taliwala ninyo ang usa nga wala ninyo mailhi. Kini badya usa ka bugat nga pahimangno. Ang mga Pariseo ug mga pari relihiyoso kayo, eksperto sa balaod apan wala nila makita ang Mesiyas nga anaa na day sa ilang atubangan. Ang kahibalo sa relihiyon dili garantiya sa pag-ila sa Dios kung wala ang kasing-kasing nga mapaubsanon. Ako ang usbon. Ang kahibalo sa relihiyon dili garantiya sa pag-ila sa Dios kung wala ang kasing-kasing nga mapaubsanon. Sa atong kinabuhi karon, si Kristo anaa gihapon sa atong taliwala sa mga kabos, sa mga masakiton, sa mga gikapoy ug mga naglibog nga mga
kauban nato sa pamilya o banay, bisan sa mga tawo nga lisod higugmaon. Ang pangutana, mailhan ba nato siya? Usama bata sa mga Pariseyo nga busy kaayo sa porma apan nakalimot sa presensya. Dinhi nato masalaminan ang mga ehemplo sa mga santos. Pananglitan, bisan layo na kaayo ang iyang gibiyahian, si Saint Francis Xavier, ang iyang kasing-kasing permi gyapon andam sa pag-ila kang Kristo diya sa nagkalain-laing kultura, diya sa mga nagkalain-laing pinulungan ug kahintang sa laing mga tao. Mao ni ang tinuod nga misyon. Ang presensya sa Ginoo usahay naana sa taliwala nato apan dili nato mailhan. Story time. Namatay si Saint Francis Xavier niadtong 1552 sa isla sa Sanshan, do sa China, usa ka gamay ug mingaw nga isla. Ang iyang dakong pangandoy mao jud ang makasulod sa China apan wala kini natuman. Namatay siya nga nag-inusara, luya tungod sa hilanat ug sa kakapoy apan puno sa pagtuo. Wala siya namatay nga daghan nga mga pasidungog sa mata sa kalibutan apan namatay siya isip matinud-anon nga alagad sa Dios. Sama kang Juan Bautista, ang kinabuhi ni Saint Francis Xavier wala sa kaugalingon nakasentro kundili kang Kristo. Mga igsoon, mga anak sa Dios, pangutan-on nato ang atong kaugalingon. Kinsa man jud ang atong ginapadayag sa atong kinabuhi. Ang atong kaugalingon ba o si Kristo? Sa atong mga pulong, desisyon o pamatasan, makita ba sa uban ang Ginoo? Sama kang Juan Bautista o Saint Francis Xavier, hinaot nga andam kitang mahimong tingog, bisan dili makita, mag-alagad, bisan dili mapasalamatan, o magpadayon, bisan usahay, kapoy na. Basta ang Ebanghelyo lamang, gayud ang mapadayan. Hinaot nga sama kang San Juan Bautista, masulti usab nato sa atong kinabuhi, dili kita ang Kristo, apan andam ta nga isangyaw siya ngadto sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.